In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to thee, especially the Masons, and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest grant to them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In the name of Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. So, good morning sa tanan ng sir og mga ma'am. Ani na sa kita kininyo at ano tong programa sa TV Apolya pong programa ito gipanguluhan o gipangunahan sa Lay Catholic Apology International. Sir Arjen Sano, o ba ni ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang. Mamay kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Live kita karon sa ato ang Facebook page and sa mga wala pa nakapag-follow ini, click lang ninyo ang follow niya. Kung gusto mo mag-subscribe, pwede kaayo. O gadaghan-daghang kayo nga salamat. So sa wala pa nakapag-follow sa mga pages again, RJ Roland San II TV Apolya pong Targamento page, Kuya Apollo TV page, and the RJ's Vlog 2022. O ga pwede sab mo mag-send din ha og Facebook stars. And also sa atong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo ang atong mga channels, The Lay Catholic, Apologist and Interest Official, RJ San II TV, Kuya Apologist TV, and the Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede sab mo mag-send din na og super sticker, super chats, ug super thanks. And sa mga Katoliko nga nitabang sa atong programa, daghan kay salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta kay atong program, ana gihapon din sa social media. And until now, nanginahalang gihapon kami sa inyong tabang suporta kay lagi wala mi mahimo din sa atong program kung wala inyong tabang suporta. So sa gustong mo tabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong i-message mo ninyo sa atong page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan kayong salamat in advance. Pwede ko muangya basig pwede na ko magkuhalam ko sa isa ka cellphone mi katong kang atan. Yon. So, yun. Good morning pag-usap and announcement before ko magsugod sa ato ang topic. Ang ato ang tawag ining mahitabo nga debate May 4. Atangi ko ninyo din ha sa Digos City. Mga sir og mga ma'am. Atangi ko ninyo. And maatbang na to ang Seventh-day Adventist. Actually, nag-message ako kagabi si Mr. Tibugol. Ingon pa niya nga umutubag na daw ko. Pero magunit tubag. Naka-schedule na ganita. Inko magkita na lang ta this coming May 4. Kaya mo man na nga to ang kuan. Mo man na nga to ang sabot nga magkita ta May 4. And mag-send ko sa ilaha karon nga week manggod mga akong plano nga lihokon ang permit and the venue para kabalo na sila. Siguro 2-3 weeks before ang tawag ining debate, kabalo na sila asa dapit ang venue. So yun, amo lang lihokon karon nga week ang venue. Either today or tomorrow or next day, sa Wednesday. So kana mga sir. And iampo po ninyo nga materialize tong ato ang atubang between kita nga mga Katoliko against Pentecostal pastors kay mo to ang balita nako nga makig-rematch kumbaga. Pwede ko sa cellphone nag-atan mi. Hindi na ko babasa ang mga comments mi. Katong cellphone ni atan. Okay, so ayun. Actually nag-post ko og kining mga kuan, nag-post ko og kining mga aning sabi ni kining gitawag og mga videos, mga reels nato sa ato ang tawag ining Facebook page. Nya nagkatawa ko kay daghan kaayong kuan, daghan kaayong daghan kaayo ang tawag ining daghan kaayo ang mga nag-comment, nag-send og comments. Nya pagkahuman ingon nila nga sukol na gyud daw kuno ko. Ang sukol kining ang tudlo daw simbahan Katoliko isa wala daw sa Biblia. So muna ato ang tubagon karon. Ma'am Sheng, good morning. Okay raman pod Ma'am Sheng karon kay mga tumi og barangay kay mga ayo mig certification kay si Atan Magod na kaurasan og kining iro niya simba ko ba basin na rabies. So mo nang mag-secure mi og barangay certification kay para maka-adto mi sa tawag ining veterinary para injeksyonan siya. Nya karon kay exam pa man nila karon. So ingon ana si Ray, may buntag kapi sa tasyer karon pamata bakasyon. Mao ba? May buntag si Ray. Ginanipa pa ni mo ba? Yeah. Dire ko nagbasa sa cellphone sa ko ang bugoy kay tawag ini di ko kabasa. Ambot nganong man ni?
Basig kinahanglan ni nga i-restart ang tawag ini nga CP. Good morning sa 18 nato ka mga viewers. Maing buntag kaninyo sa mga sir ug mga ma'am. Okay, so ang atong topic sulpot tudlo daw sa Iglesia Katolika wala daw muhaom sa Biblia. No manisagad nila nga pag sana manisagad nila nga kana bitawng pasiatab nga ang tudlo kuno sa simbahan Katoliko dili daw kuno or wala daw kuno muhaom sa balaang kasulatan. Unsa ba na katinuod? Number 1, tanaw sa nato ang ni-judge. Di ba? Tanaw sa nato ang capacity o authority sa tawo nga nag-judge nga ang simbahang Katoliko wala muhaom ang iyang pagtulunan sa nakasulat sa balaang kasulatan. So tanaw sa nato, number 1 na. Number 2, tanawon pud nato ang ilang capacity how they interpret the scripture. Yung giunsa nila pag-interpret ang balaang kasulatan. Consistent ba sila sa ilang interpretation? So number 2 na. So nahon na nato itong tawag ining usa. Unsa may ilang authority to judge us nga ang simbahang Katoliko wala mohaom sa mga nakasulat sa balaang kasulatan? Tungod lang ba sa ilang personal opinion and interpretation? Tungod lang ba sa ilang kalagot sa simbahang Katoliko man nang miingon sila nga ang simbahang Katoliko ang iyang pagturunan wala mohaom sa balaang kasulatan? Remember nga ang ni-judge mga sir ug mga ma'am magsusupak sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So naturalmente mga sir ug mga ma'am nga kanang ilahang kinaiya nga mingon sila nga kanang ilang akusasyon nga wala man ituman ang Iglesia Katolika o dili haom ang tudlo sa Iglesia Katolika sa balaang kasulatan, normal lamang kana sa mga taong magsusupak. Normal lamang kana sa mga taong na ay kasuko og kalagot sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Wa gyud sila makitang maayo sa simbahang Katoliko. Kaya ang naa silang una-una hugaw. And number 2, wala sila'y otoridad nga mo-judge na itong mga Katoliko nga naman tungod sa hinungdan nga dili man sila above, dili sila labaw sa Iglesia Katolika o dili sila mao ang authority nga mo-judge sa simbahang Katoliko. Nga naman kay kanang ilang pundok ito kun lang man og tao. Wala bang usay makaingon ko ba nga mura magkanang nagpa-as if ning mao mga tawhan nga iyan ni nagpa-as if ning mao mga tawhan nga si Kristo. Kay i-judge nilang simbahang Katoliko wala man natawag ana nakatuman ang simbahang Katoliko sa panudlo sa balang kasulatan unya pagkahuman ang pundok biboto lang ni abtong kuan biboto lang after the 16th century. Ay, dili na pwede. So ambot pasabot ana you are acting or naga-implement ka og butang nga wala ka dili nimo saklaw na ba, dili nimo subject ang butang nga imong gihukman. Diba, dili mo subject ang butang imong gihok. Mamarabaw ka nang, mingon ko ba nga, kanang imuhang una-huna, kanang imong una-huna sa pagbasa nimo sa Philippine Constitution, mali na. Question, naabak ko'y authority? Nga tawag anang mo judge, bisan kinsang tanga ang iyang gibuhat supak sa Philippine Constitution? Wala ko'y authority. Bisan na ako'y rights, nga musulti ana. Pero wala ko'y authority to give a final judgment according lang sa akong nakita, according lang sa akong nabasa. Nga naman, kina proper authority nga mo judge an nga butang kay para ingon nato nga kanang iyang hukom tinuod na. So kinsa man ang maghatag nato og final authority in terms of interpretation sa Philippine Constitution? Ang Supreme Court. Bisan gani ang mga abogado naa sa nagkadaiyang interpretation sa balaod, pero magdebate pamanggani sila. So kinsa man ang ilang hulaton nga muhimo og final say concerning sa nakasulat sa Philippine Constitution, ang Supreme Court. O for example, kining arrest karon ni former President Rodrigo Duterte, di ba? Kasi klase ang opinion sa mga abogado. Pero wala pa natingog ang tawag ng Supreme Court. Pag mutiyo ang Supreme Court, hilom sila tanan. Nga naman kay pagmutiyo ang Supreme Court, final na ang iyang gisulti and executory. Yan. So, maupod sa simbahang Katolika. Kung mingon ka nga ang simbahang Katoliko, wala mo tuman sa gisulti ni Kristo, are you an authority to make a final judgment? O yan, unsa po yung kriteria sa tawag ini nga pag-judge? Ang imo habang kriteria nga mag-judge ka sa simbahang Katolika, impartial ba?
Or tawag anang imo lang nang gihimo tungod kay nasuko og naglagot ka sa simbahang Katoliko. Di ba? Ngano man kay ang nahitabo is kung gusto kuan pa ba maglisod man sila og pagpangatik sa mga Katoliko, mao nang ilan na lang butang-butangan. Sir Julito Taloyo Kaluba, good morning sir. Hukong duwindi kay nagbasa ra sa ilalos mangga mao lagi sir, mao gyud. Sir JB Enriquez, yes sir, mayong buntag. Sir Alex Gabi, good morning sir. Sir Brad Felix Niones, yes sir, good morning. Sir Jason Roman, yes sir, good morning. Sir Dondon Siton, yes sir, good morning nimo. Basig karon nato to lihokon tong kuan sir karong nga week katong Vinyo Batos debate nato sa Seventh Adventist, basig pwede ko matabangan sir. Sir Lucio Cabalona, good morning. Kay unta amping mo din na, sige mo lagi. Malagi Ma'am Sheng. Sige, hindi mo guna ko mabasa ba ang kuan ba? Ang tawag anang usa na mga comments diri sa screen ba? Amo tingala ko di man ako mabasa. Sige. Proceed ta. So, walay otoridad ang magbasa ko niya mga sira. Walay otoridad ang mga laing sekta nga mo judge sa tua. Ngano man kay kung sa kuan pa ba usurpation of authority na nga mag-act ka og butang dili nimo subject or wala kay kada bitang usa na kada bitang official function nga mohatag og judgment. Ana ba? So kung nag-judge ka sa katao o sa kabutang, wala kay otoridad nga mo pagawas og judgment. So but pasabot usurpation of authority na. O nya ang pinakahadlok pagid dinha kay ang imong pag-usurp, ang imong pagpakaron ingnon nag-act pagid ka as Christ. Nga naman kay ang maghatag og judgment sa simbahang Katoliko dili man ang laing sekta. Dili man ang tawag ining kanang naa sa gawa simbang Katoliko, even ang mga Katoliko dili. Ang buhatag og judgment sa simbang Katolika kanang iyang tag-iya. Kasi may tag-iya sa simbang Katoliko si Kristo. Yung sila nga angkon lang man ang inyo, at least kami nag-angkon na may kapamatuod. Kami nga nasulti nag-angkon anang maong butangan na ami gihatag na proof, na ami gihatag na pruweba. Di ang problema po ninyo, sige mo angkon-angkon na kanang inyong pundok ito po ni Kristo, o niya pagkamabisa dalangan, usa ka pudyot o usa ka putos, usa ka pahinas putos bulad. Mangani mo kahatag. Yang manaway noon mo na mo. Nga namin ipanggunitan nga tawag ining mga dokumento. Di ba? So number one, ang kinsaan nag-judge? Naabay otoridad ang nag-judge. Wala siya authority. Even gani sa pagbasa ng Biblia. Ang ilang, na sila katungod nga mo interpret sa ilang kaugalingon, pero dili na to pwede nga final ang ilang interpretation tungod kay they are outside the fold of the church. Gawa sila sa simbahang Katoliko. So, number one na, tanaw na to og naabay otoridad ang nag-judge. Number two, kinsa ang nag-judge? Kinsa ang nag-judge sa simbahang Katoliko? Nga ang simbahang Katoliko naa sa sayop. Kini karon most of the sects nga naa karon sa atong palibot mingbuto lang after the 16th century. So before 16th century, wala sila kabangkaagan sa kasaysayan, sa pamaagi sa interpretasyon, o usab sa kanang kinauyukan nga paghatag og kahulugan sa nakasulat sa balaang kasulatan. Ngano man mutuo lang man sila 16th century. So buti pasabot existido na ang balaang kasulatan. And at the same time, ang kanang nihatag og interpretation nga existed before the 16th century, ang ilang tungog din mo salvation. So buti pasabot kini nang buto karon sa 16th century, mga wa ni hanaw sa kasulatan. Kung naa manggaling ilang gilubag ang nakasulat sa balaang kasulatan, kung naa manggaling mga sir ug mga ma'am, yun naa manggaling. Tanaw sa nako ni. Tanaw sa nako ha. Okay, tanaw sa nako kadali ha. Sir Clyde Dairo, yes sir, maing buntag din mo from Davao City. Sir King Baez, yes sir, good morning. Sir,
Ikaw na sir ha, anytime sir, mag-message ko sa imo ha, after na ako makuha ang item sir ha. Sir King. Sir Christian Bantulan, good morning sir. Sunod-sunod na mga skandalo sa mga pastoy o pastoray. Karon Sir RJ, trending kaayo nga gi-take down o dali-dali ang post katong ministro. Kung pwede sir, is sa inyo hatong ma-save sir, katong mga videos. Yes sir Ray, no problem. Sir Ramil, good morning. Para sa mga sulpot sayop ang Santa Iglesia nga maoy naghimo sa Biblia. Unya insakto sila sa ilang umhaon mutumo mga pagsabot sa Bible. Mo na kinaiya siyawa gyud. Mauman. Mao gyud sir. 100% sakto gyud kayo. So ana ba di ba? So ang ni-judge kadtong nigawa sa simbahang Katoliko. Nya pagkahuman syempre kinigawas man sila, supak sila sa simbahang Katolika. So therefore ang ilang judgment partial. Nga ang ilahang objective nga mohaom ug mudapig nila ang mga tao. O mo na. So walay impartiality. Kung naay partiality, buti pasabot walay hustisya diha. Ngano man kinahanglan man kay prejudgment, wala pa gani pag naghaptan og final judgment concerning sa teaching simbahang Katolika, nya nag-judge ka na. Di ba? So diha pa lang daan diferensyado na ang tawag ining usan ba? Diferensyado na ang judgment. May pagkatuloy katong imuha mi katong lang bibi hindi nako kuan diri. Bahadlo ko kay basing makuan. So diferensyado ang judgment mga sir ug mga ma'am. Kung diferensyado ang judgment, kung falyado ang judgment, so therefore kung dili na mohatod sa truth, dili na mohatod sa gitawag og kamatuoran, ay asa man kay ipaingon ana, maimpirno ka gyud kay lahi man ang imuhang lahi mo ang dagan sa pangunahuna nga dagan sa gisutis balag kasulatan og tradisyon sa mga apostol. Okay, kawang lamang kung tao ang muhukom. Tinuod na Sir Jason. Kisa pa ni Denise. Sir King, no problem, sir. Ako naman ito i-follow up, sir. Ang ako lang gisend sa ilaha, katulang tawag ng PDF file na ma-reproduce nila. Yan. Sir Randy Hebreo, yes sir, maing buntag ni mo, sir. O sa imuhang tawag ining pamilya. So, ana lang, di ba? Ana rin nakasimple. So, man magkatawa ko, maghukom-hukom ning atong mga higala nga mga dili Katoliko. Kamo, gikan mo sa Roma. Kana pa lang gani daan, sipiat na. Kana pa lang daan, sipiat na. Di mo sila simbang Katolika sa Roma, sipiat na na. Ano man, kaya ang kasaysayan nagsulti nga the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Gikan sa taas nga lawak sa Jerusalem. Kanya 24:47 San Mateo, San Lucas nga magsugod ang pagsangyaw sa maayong balita, magsugod sa Jerusalem. So therefore, kining iglesia Katolika nga nagsugod sa Jerusalem, mauning iglesia nga kung diin nagwali nga gisugod ni Kristo nga magsugod ang pagwali sa Jerusalem. Kanos ka makamatas kamatuoran kining mga sulpot sir, dili sila makabantay ana, daghan ng mga inilang mga Protestant defensor nga nipasakop sa tindahan. Ay oo, tinuod na sir. Buta man gud Sir King, buta. Mo nay kung sukan pa ba makaingon ko nga buta nimo ang mga tawhana. Mo ni mga tawhana kang giingon ni Ginoong Kristo, makakita apan buta. Nagpakabuta ba? Nagkabalo man sa laon si tinuod niya pagkahuman ilahang tawagan ng surambawon ang kamatuuran kumbaga. Di ba? Surambawon nila. Dapat dili nila surambawon kay ang mahitabo mo gud ana kung surambawon man gud nila ang nakasulat sa balang kasulatan, mahulog nga si Kristo ang ilang kalaban. Di ba? Si Kristo ang ilang kalaban kung mauhon. Kadakuan ng kung si Kristo imong kalabanon. Wala magkatawa ko. Ano ba? Katawa ka, naapay tawag anang kuan nga tungod sa kalagot nila, tungod sa kasuko, kay mga igo man sila. Labi na sa ato ang tawag ining mga reels. Mga igo man sila, may mga bugo ka. Nya, mo ko suki manaway sa tuwa nga, mga daotan ang Katolikan, patanawan ni gawa sila mga baba.
Diha palang daan, diferensyado na, di ba? Diha palang daan, diferensyado na. So, sa kuha, mga sir ug mga ma'am, dapat ang magbantay ni anang maong mga tawanan. So, wala sila katungod na mag-judge na to. Nabuta na tong 10% moment. Sir Arnel Alvarado, sir ka ng Apocrypha na naa sa first version sa King James nga nung gitanggal man na. Actually, ang reason sa Philippine Bible Society, actually, ang widespread nga pagtanggal sa Deuterocanon or sa termino nga tawag ining protestante nga Apocrypha, kanang widespread yun nga gitanggal yun sa Bibliyang protestante, nagsugod na sa 19th century kining sa tawag ining mga mga Bible societies. Ang ilahang reason dili tungod kay dili inspired, ang ilahang reason kay kanang sayang daw ang papel. Kaya di man daw sila mutuo, so sayang daw ang papel kung ilaha daw kung ilaha daw nga tawag ining ipadayon daw pagprinta. Yan, sa manioy. Okay, Sir Mart, good morning, good morning. Okay lang ba nga motambong sa assembly sa mga saksi dili, sir? Dako ang tulubagong sa Ginoo ana sir kay nahog na ba nga mura bitaw kanang mingon ta ba nga ana bitaw nga mingon ta ba nga kanang okay lang nga moadto ko sa laing bay. Okay lang ba nga moadto ko sa laing bay? Ang bana mingon sa iyang asawa nga, okay lang ba nimo nga moadto ko sa laing bay? Ana ba? Okay, yan Sir Felix Niones, nabuta mo lagi. So mo itong rason, Sir Arnel Alvarado, nooto ang tawag in reason. Garbo naman lang na nila, Sir, na ila bisan klaro kas ang kamatuoran nga sulpot jud ang ilang iglesia maogani sakto. Sakto, Sir Kevin Idrolin. Sakto. So mo na ba nga magkatawa ta ba? Nakita ng mga Katoliko dapat magtuon ta sa atong pagtuong Katoliko kay ang mahitabo dili tawag ini kaya nga sa mga individual defensor nga Katoliko nga moori mabuhat ini. Dapat kitang tanang mga Katoliko mabuhat ta sa pagpanalipod sa atong pagtuo. Dili man tanan mahimong debater pero at least ang tagsa-tagsa ka mga amahan or mga inahan nga naa sa usa ka panimalay mooy mag-lead og magtudlo pinakauna og katesismo sa ilang mga anak. Kay kung ang pamilya, kung ang bana, ang asawa, ang iyang mga anak, equipped sa katesismo, dili na basta-basta makuha sa lang sikta. Nga di man basta-basta makuha sa lang sikta, kay equipped man sa pagtuo. Dili man wag na bitong sukwahi ang iyahang, dili masukwahi ang unahuna sa mga anak, or even sa ginikanan, kung equipped na sila sa pagtuong Katoliko. Diba? Kita mo mga Katoliko, kuan mo kahit na kanang kung sa kuan pa ba liberal ka yung mga pangunahon na ba, kung sa kuan pa sige, ato na pa sila pasagdan kay ilaha man na ana ba, ato na sa lang dawagan ng respeton, okay man na. Pero ato ala nang isulti kung gibuhat na nato ang butang sa pagpasabot nya wa sila mudawat. Ana man na ang Kristo gani ipataktak pa magani ang sandalyas. Kung di mo dawat kay biyan pagka mo itaktak ang sandalyas. Kanang may matar siya, ilaha man na. Ato nang isulti sa katapusang reason na lang ba. Pero in terms of kanang bitawng pagsulti nga wala pa nimo gihimo ang last recourse, ay dili kung sa kuan pa dapat ipasabot ang pagtuo. Nganong man pag maimpirno lang kalaga unya pagka man ikaw nakabalo sa pagtuo, nakakitulubagon sa Dios. Nakakitulubagon sa Dios. Okay. Sige, kuanin ko anon. Maguna ko kuan ba? Sige, matandog maguna ko di kay nako mabasa inyong mga comments ba. Amot tingala ko na akong cellphone na di man ba. So ingon na mga sir og nga mga ma'am. So mo nakita nga mga Katoliko, pasalamat tas Ginoo nga kuan. Pasalamat tas Ginoo nga naata sa tinuod nga simbahan. Ang kulang na lang sa tuwa ang magtininuod. Wala kulang sa tuwa ang pagtininuod. Nalaman na tinuod, ang kulang na lang sa tuwa ang pagtininuod. Nga tong mga amigo nga mga sulpot, kanang mga anak sliking kawayan. Kanang mo mga tawana, di na katingalan ng ilahang gihimo. Ang ato lang tubuhaton is tubag ta silang argumento.
mutubag ta sa ilahang mga pasangil, mutubag ta sa ilahang mga atake man na. Anong atake man kay ang ilang purpose, ang ilang tumong tinguha dili man ka matuuran. Ang ilang tumong og tinguha makapangagni og mga inosenteng Katoliko. Muna ilahang tumong og tinguha. So kita mga Katoliko, atuan ng dipinsaan. Ang kanang mga tawhan na pag mahulot na ganin ang rason, even gani kunlot sa kung agtang bantayan. Actually, ako ni daan na yung kunlot sa kung agtang bata pa ko na nagikoy kunlot sa agtang. So ana mga sir og mga ma'am. So ana mga sir ha, and ayaw mo kalimot basin di ay og karon ako namang gi-process tong ako ang Zoom meeting basiga every morning. Zoom ang ako ang gamiton, mag-live ko nya, mag-send ko link sa gustong musulod. Yan, pero ang problema kay late man good ang kuan, late man good ang naibitang kuan sa Zoom. Late siya eh. Pero sige lang, ako lang i-try na sa Zoom meeting ko mag-live. Sa Zoom application ko mag-live sa morning, pagkahapon StreamYard ang atong gamiton kay nga atong schedule man good sa atong live streaming. Morning, Facebook ang akong gamiton, pagkagabi StreamYard akong gamiton katong sa Dali Catholic Apologist sa YouTube channel nato. Di naman ko ka-live og kuan, di naman ko ka-live og tawag ining usana. Di naman ko ka-live og kining magdungan ang kuan, ang ato ang mga application. Okay, stood before him and declared, I know there is no God in the whole world except in Israel. Therefore, please accept a gift from your servant. Mamo di ay. Actually, duha man ang Katoliko, Mr. Sabaktani. Eli Sabaktani. Gimo pag yung gikuan ng Aramaic word na gisulti ni Kristo. Sa balaang kasulatan, gihimo pag mong profile name. Dili baya tanang Katoliko, Romano Katoliko. Dili po tanang Romano Katoliko, Katoliko lang. Kay bisan gani ang demonyo, tawag ining Katoliko pero nagsamok-samok sa Romano Katoliko. Kay makailapon baya pod ang sayop. Di ba? Mo tanawan yung mga kapasan ng sikta ni mo Mr. Sabaktani. Di kailapon pod mo, di ba? Mo bito ni abot mo og not less than 45,000 kini kailapon mo. O dili mo Romano Katoliko. Nya ang yawa pod ni kay lapod, o dili Romano Katoliko. So buti pa sabot kung naay nagpailang Katoliko, nya dili Romano Katoliko. Igunsa mo siyawa, si parinti mo. Dili mo na magamit ang 2 Kings chapter 5 verse 15 again sa simbahang Katolika. Nga naman kay ang simbahang Romano Katoliko, ang simbahang Katolika, si Kristo di gatukod. Kumingon kang ang simbahang Katoliko, walay gitawag og Dios. Asa mo nakabaton og Biblia? Ano sa mo nakabaton og Biblia? Ano sa mo nakabasa og Biblia? Kung Katoliko ay wa mo'y Biblia ay. Nangangkon mo nga naa mo'y Dios, ang simbahang Katoliko walay gitawag og Dios nga diha mo nakakat-on sa Dios nga inyong gituuhan karon. Ang mga tawhana murag iro, mukaon silang kagulingong sinuka. Ano ra man na? Wala gimong iro. Tauno ninyo inyong kagulingong sinuka. Kung musupak mo sa Iglesia Katolika, ayaw mo bit-bit ang Biblia. Ayaw mo kutlo-kutlo ang Biblia, even the chapter and the verses. Ayaw mo kutlo, ana. Kung musupak mo sa tawag ining simbahang Katoliko, ayaw mo kutlo o bit-bit ang Biblia, kay ang Biblia sa simbahang Katoliko na. Bataw, kaya ginasultin na ko ninyo, wa pa mo na ana ang Biblia. Ano naman ang Biblia kay ang nag-provide o ang nag-produce ana ang simbahang Katoliko. Ang New Testament, ang mga writers ana mga Katoliko. Nga ibangga ninyo ang Katoliko sulod sa bulang kasulatan, pagkabangaga na lang yun ninyo. Pagkabangaga na lang ninyo. Mura ba ang gihimo ninyo ba gibangga ninyo ang Philippine Constitution sa Pilipinas? Amaw. Di ba? Oh, amaw. Inamaw na. Kana nga tawag anang Kristay, inamaw o dili inamaw hinungog. Kahungog magyud ninyo. Biblia inyong ibang simbahang Katoliko, wa mo kabanteng ang Biblia gikas Katoliko. Diba? Wa mo kabanteng na. Sir Orlan, Sir Daniel, Sir Meng buntag. Wa mo
kabantayan na. Oh, binangag na eh. Binangag na. Walang ang mga Katoliko nga nakabalo, di ninyo masulod sa inyong bulsa. Wala, pag abot sa tumoy, basta mga suko na mo, mamersonal na mo. Di ba? So, ano raman na? Okay, so sa wala pa nakapag-follow sa itong mga pages, i-follow ninyo ang itong mga pages, RJ Hololan Sandro II TV Apolyapunta Argument page, kaya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022, o pwede sa po mag-send din na og Facebook stars. And also sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo ang itong mga channels, Dalay Catholic, Apologist and Ras Official, RJ Sandro II TV, Kuya Apologist TV, and the Barrio Kawayan Religious Forum. O nga pwede sa mo mag-send din na o super stickers, super chats, o super thanks. And sa mga Katoliko nga gusto mo tabang sa itong program, pwede ninyo i-message ninyo, i-message ninyo kung via remittance or via GCash account ang inyong pagpadala kay lagi. Until now, nakinahanglan kaayo kami sa inyong tabang o sa inyong suporta kay wala mi mahimo din mga sir ug mga ma'am kung wala ang inyong tabang o wala ang inyong suporta. So, yun. At least na-present na to ang tawag ining isa ka topic. And naman ko yung mga recorded videos karon nga ipang-upload. After ini, mag-reels ko. Then, siguro mga unyang hapon, siyang rasa na biras 9, mga alas 12, katong reaction video, mag-reels una, pagkaman reaction video, pandi pagkahapon dito sa YouTube channel. Yan. Noon na ang dagan sa ato ang tawag ining program mga sir ug mga ma'am. And possible nga mangita ko karon nag-inahinay pa ko og kanang himo og mga pamphlets mga sir nya mangita ko og mga JKK nga mga meetings nya maghatag-hatag og pamphlets. Bahala di ko nila pasudlon, bahala di ko nila paistoryahon, maghatag ako pamphlets. For example karon naay tawag ining sa ulugan nato nga Semana Santa, di ba? Incoming next week. Unsa man ang Semana Santa, nganong nagsaulog ta Semana Santa, nganong nagkambyo-kambyo ang tawag ining petsa sa Semana Santa, unsa may esensya ni anang Semana Santa, kinsa man ang nakasentro. So mo na nga to ang tawag anang isulat niya, ako ang ipaprint na to, then pagkahuman mo na nga to ang ihatag-hatag sa mga tao. Pero at least ang mahitabo is kanang bitaw nga ang dagan is daghang mga Katoliko nga masayod sa atong pagtuong Katoliko nga mao din ni reason. Bala di ko lang pastoryahon. Igo lang ko maghatag-hatag, and kung naapa ko yung mga materials, for example rosaries, kung actually gamay na lang akong rosaryo din na kinahatag-hatag na ako ang uban, mag-provide po tag mga rosaries. Okay bro, kita ka atong debate ni Bro Jando Alabado o kang Kadasig Rosales gahapon. Ang tema pamatud-an ni Jando nga inahan sa Dios. Wala ra ba ko kakita Sir Orlan? Wala ko kakita sir. Wala ko kakita. Sa may ibang assessment ito Sir Orlan? Sir Orlan, Sir Dan. Ma'am Sheng, oo nindot. Yeah. Muna akong yun ako na dugay ko nakatulog ganina. Almost 4 AM na ako nakatulog eh. Philippine time. Kinasugon ako na ba, unsa may akong buhato no nga gawas kay naa namin magsayo sa kalsada. Naa naman. So akong buhaton is mangita ako og kining agi lang gud usa ka biyahe lang ko ba. Pag makita na ko nga naay mga JKK, mga chapels nga naay mga tao akong adtuan na ugan. Pagkaman maghatag ko tawag ini mga pamphlets niya. Pagkaman maghatag ko gamay nga catechism. Then after na, lakaw. Ano ra good, di ba? Ano ra nakasimple. Okay, para at least daghang tawag ining kwan, daghang magkat-on nga mga Katoliko. So ko no, okay, after the various books of the New Testament were written and began, circulate among the churches, Christians collected certain books into a single volume in the 1st century. Then, kinsang man ang mga Christians kamo? Ano, be? Sige na, be. Mr. Elisa Bagtani, kinsa ng mga Christians? Kamu na. Basta lagi istorya lagi. Lagi sa chismis anang inyong tawagin ng buwan. Inyong pastoy ninyo. Taka naman taong ka. Oh. Kanang gingon na Christian sa 1st century, even after the time of the apostles, mga Katoliko na. Na mga obispo na mga santo papa. Bangag.
Sir Edgar Aga, yes sir, good morning, good morning. Ma'am siyang tinuod na sa kalsada, dudahan na sabkaan na, maulagi, maulagi. Muna ako ang giyonahuna ba, pero magbitbit gyapon ko, dako magud akong speaker ba. Tanaw na gud akong speaker, ako man nang gi andam, tanaw sa nako ha. Para makita ninyo mga master ug mga ma'am. Kana siya nga speaker, dako siya nga speaker. Dako siya. So kung ako ang ibutang sa kuang motor, di gid kasya. Nakatubangan dili ko makaliso-liso, okay lang unaon tayo sa sakyanan. Pero kinahanglan pa ko mga tagtor ko para bunalan ng ulo ba. Okay, Sir RJ, pwede ko mangayo ana PDF kay ako pod mga tag. Yes, wala problema Sir Jason. Sige sir, wala problema. Mag-send ko sa ato ang mag-send ko sa ato ang mga GCs. Magsulat ko niya. Kamo na rin bahala paprinta. Diri sa ko mangita pagkukuanan para maprintahan nato and ma-produce nato. Makundagunahon na ako sa mga papel. Barato raman na, bila raman na, 300 kapin, barato na. Nya magpaprinta lang kay per piece biya. Nya back to back. Gusto na ko siya mura sa kung siya kanang papel usa lang kabuok. Nakakuha siya lengthwise. Naka-lengthwise siya nya back to back. Nya napod siya mga picture pod nga para makitaan ba unsa ang Semana Santa. Nganon nagsaulog ang simbahang Katoliko sa Semana Santa, unsa mahitabo sa Semana Santa. Nganon gakambyo-kambyo og pizza ang Semana Santa ana. So every unsa na ay tawag ining mga portion nga mo short lang gud na catechism, di ba? Si Rene Selen, yes sir, may buntag kanang kanang isa din na buna kon mo lagi. Yes sir Edgar, no problem. No problem sir. Sige sir, mag-send ko sa to ang GC. Katong debate nila mailang gyud nis kadasig iyang chismis kay og inahan sa Dios si Mama Mary good po daw sa Katoliko niya ato daw ginaampuan niya nasulat po daw sa CCC nga manudlo ang Katoliko og Dios po daw si Mama Mary. Di dapat gipakutlo unta to kung nanudlo bang simbahang Katoliko nga ang mahal nga Birheng Maria Diyos. Muna pait nila sir kay ang chismis himuon nilang truth. Yang truth himuon nilang chismis. Bangag di ba? Diferensyado pangutok. Ang chismis himuong tinuod. Nya ang tinuod himuon ng chismis. Di dapat na sila magpatan-aw og psychiatrist. Kung mauhon, di ba? Ang chismis ilang pastoy nga walay gibasihan nga prueba, walay proof kung baga himuong tinuod. Na kinahinoong mga libro nga gisulat og mga prominenteng mga historyas, himuon na ang chismis pagkabangaga na lang. Nindot lang lagi na G apila sa akong mag-send na ko sa Comsheng. Kung pwede ikaw na lang siguro mag-share if in case. Ako ang karon ko magsugod og sulat. Kaya kung plano magod uban yung tamin ni Mrs. karon yung hapon mo suroy mi magkaprinta lang ko bisag gamay lang karon and ako ang guntingon nagkahuman ihatag-hatag, di ba? Sir Ray Ramos, may buntag, mas ganahan sila mamasangil sa Katoliko nga naay dalang binastos. Man ang kaliwats bitin. Di naman na kikatingala si Ray Ramos. Dili naman ay katingala kay ang bitin pagmamaak na sakit yun na. Manang masakitan ta. Kay ang namaak, ang nangatakib, anak mas bitin. Anak sa banakon. Sir Arvin Abeso, yes sir, maing buntag from Pinamungahan, Cebu. Maing buntag niyo mo sir. O sa imuhang pamilya. Bitin. Bitin mo mga tawhana. Wala bisag-bisag unsaon lang pagpasabot, di makasabot. Di ba? Ang gani Ma'am Sheng. Ako karon maginahini ako karon kaya siguro mag-unya siguro ning hapon maglakaw. So bot pasabot karong morning magsulat ra ko. Nya butangan og picture gamay nya pagkahuman mo na ato ang hatag-hatag. Kay para at least kung dili man ko pasultion, munaog lang pagkahuman hatag-hatag og mga pamphlets.
para at least mga Katoliko makabalos pagtuo. Pwede ganit magbalay-balay, di ba? Balay-balay butang lang gud. Ma'am, Katoliko ka, ibutang. Kaya para kining mga sulpot na tong mga amigo, pag magsuroy-suroy na mga tagis tong pagtuong Katoliko, nanay katubag ang balay-balay. Katong sa mga balay-balay. Yan problema manggod pud ubas sa mga Katoliko kay tapulan pud magtuon. Tapulan magtuon. Ano daw? Sir, good morning, watching from Jensen. Kisa man ni? Sir Chris Pontillas, yes sir, maing buntag. Mo na tong buluhaton sir. Sir Chris, Ma'am Sheng, ipakasuhan na ang mga chismis kay bawal na baya. Mo yun. Murag yun sila og bitin kay grabe ka poisonous. Ang tawag biya na ko nila murderers of souls. Sir Ray Ramos. May tawag na ko sila ha. Mo na di ko mutawag sila brothers and sisters. Bitin na. Patay nagkalag. Ang bubudi kang Santa Maria, automatic kaliwat si bitin, kaliwat si Satanas, ang gipanguluhan si Espiritu Tonto nga naa sila'y mga dosentil buhing. Nga sila pod gasigig hatag giloy. Mo tinuod na Sir Raval Bay. Sir Lavey. Una ko ang buhaton. Dugay jud ko katulog. Hinda ko. Musin akong limbag-limbag kay kung sa kuan ba unsa mi akong buhaton no nga karon nga Semana Santa. Unsa akong buhaton kay akong una pag makabalik din ko Davao, ako ang ipamimyo ba na? May ipamimyo na ko siya kay barato raman. Barato raman ang mimyo. So isa na sa karim. So tulo ka bagsakan. So dili kaayo ingon ana ka mahal kung punta sa mag-guan ka mag-individual ka. Okay, Mr. Sigaw ng Kabutbutan. Paggaan mo simbaga, chismis na puda nimo. I-apil na pud mi anang imong kabuang. Chismis imong baga. Asa mga nakakita bi? Libro na kasaysayan. Di man na mabasa sa Biblia. Libro na sa kasaysayan nga nagsulti ang simbahang Katoliko pagano. Sige daw. Libro sa kasaysayan ha. Legit ha. Kaya kung dili ka tawag ini maka-provide ana, ilisan ko ng imong pangalan si imong ko nga Sigaw ng Kabutbutan. Ay, nalang. Anak naman na kasimple. So, ayaw mong kalimot sa pag-like, share, follow sa atong Facebook page, RJ Horolansan II.TV, paliapon talaga page, Kuya Apollo TV page, at RJ's Vlog 2022. O nga pwede sab mo mag-send din ha og Facebook stars. And also sa atong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo ang atong mga channels, Dalay Catholic, Apologist Ito Official, RJ II.TV, Kuya Apologist TV, and the Barrio Kawayan Religious Forum. O nga pwede sab mo mag-send din ang super sticker, super chats, and super thanks. And ayon, sa mga Katoliko kung gustong mutabang sa atong program, pwede ninyo message kung mutabang mo, ug daghan-daghan salamat in advance. Mr. Elis Sabaktani o gikot pang ano 1 John chapter 2 verse 18 to 19 dili biyang Katoliko mo ni ego ana kamo biya ni ego ana kamo biya ang nanungha mas nauna biyang simbahang Katoliko kontra sa inyo di ba na delikado dili biyang Katoliko mi nang hawa sa inyo. Nice kay na Sir RJ nga nag-provide ka og mga pamphlet like Short of Roman Catholic 101 na pamphlet nga na ay mga important informations base sa tinuod na Sir Arvin. Basic lang gud niya catechism, gamay lang gud nga pangutana og tubag niya pagkahuman mauna ang ato ang gamiton nga pagpalapnag sa ato ang pagtuong nga Katoliko. At least sa hinay-hinay. Okay, unsa-unsa man ayon baka nga mga magdebate ta akong pamatud-an na kanang simbahang Katoliko ninyo tinukod na Satanas. Wala problema. Unsa man face to face? Mr. Kinsa man nagsisigaw ng kabutbutan be? Tanaw na to be? Kinsa ni? Sige, wala problema. I-prove nimo. Nya problema na ayaw ko taga-eg chismis ha. Ayaw ko taga-eg chismis. Sige, wala problema. Ang ako din na is gusto na ko tawag ining face to face. Kinsa ba ni? Sisigaw ng kabutbutan. Kinsa ba ni?
At least ikaw nag-challenge ako og debate. Siya ba ni? Sige, ato ang schedule. Asa man tatawag anang magkita para mahitabo ning kuan, then i-prueba nimo. Agusan. O sige, pwede gihapon. Pwede nato ikuan sa Agusan o di ba Butuan City ta. Pwede. Unsa man? Kasahan ko ni. Sa Remart Binihagan, may buntag gusto makahibaw sa stance. Actually, ang naghimo sa sa pagka-evil, ang evil pud mismo. Ang Dios wala man naghimo og dautan na Remart kay tanan niyang gihimo maayo man. So, ang pagkayawa according to Saint Thomas Aquinas, ang naghimo sa pagkayawa ang iya pong kaugalingon tungod sa iyang pagsungag sa kabubuton sa Dios. Muna Remart, kini sigaw ng kabutbutan. Sige po, walay problema. Atuan ang tawag ining kasahan ang imuhang challenge. Okay, tanaw na to, be. Online lang ta. Ayaw! Ako yung muadto, Butuan City ta. Kay Agusan man ka, Del Sur. O, Butuan City ta. Ako yung muadto. Sa Butuan City, ayaw ng online. Ay, rason na po kunin nyo anang Y signal. Ako yung muadto diha sa tawag ining Butuan City. And naalagi pa malihugan sa Butuan nga mag-look at og permit sa public para mahitabo ang tawag ining debate. Kaya ikaw may nag-challenge. Tanaw, ikaw nag-challenge, ako pa yung muadto sa imo. Di ba? Ang imo na lang buhaton is muadto ka na lang. Then after bahala dito na to i-live ang kuan. I-live ang tawag ining usa. Mas maayo magguto dito. Sa ko laos na nang kuan kanang online. Laos na. Gusto na ko face to face. Sir. Yeah po, yes, Ma'am Lavey. Magkuan ko ako siguro ako i-post possible. Sir, wala ma-take down nila na sige po, basig pwede nimo magkuan Sir Christian. Ma-save nimo ang video. Okay, Sir RJ ba unsay katubag sa atong makigsuon ng Katoliko para dili sila. Yeah, Sir Arvin. Okay, sige tinukod, sige, may problema, Mr. Sigaw ng kabutbutan. Pamatud-an nimo nga ang nutungkod simbahan Katoliko sa Satanas, sumala sa Biblia standard nga referensya, no problem, ako ay negative. Sige ako aning ko anon, dili ni ko na, seryoso ni. Ikuan nato ang tawag anang kuan. Unsa na? Kinsa ba ni? Sir Givian Patigas, sir unsaon man ning mga tao nga sige pang-imbita sa ilang simbahan. Ayaw pod. Ang atong ibuhat pag mangimbita ila mag-adto. Sir, tinuod ba ni nga ang kauna-unahan na Kristiyano ay alam na mukha ni Jesus? Opo, totoo po 'yan. Lanao del Norte. Wala problema asa dipit. Unsa ba nang kuan? Osamis. Pwede ra pud sa Osamis. Wala problema. Pwede ra pud sa Osamis. Pwede ra sa Osamis, pwede ra pud sa tawag ini Iligan. Pwede ta sa Iligan. Magkuan dito og tawag ining barangay and pagkahuman dito ta magdebate. Message lang, PM lang, PM. Private message lang. O di ba mas pinakamayo kagayang di Oro City ta. Kaya para dili pod kuan sa imuha og sa kuha. Doon ra sa imuha ang Cagayan, sa kuha po, doon ra pod sa kuha kung tawag ining magika kung Davao City. Cagayan di Oro City ta. Sigurado gyud ha? Nga kuan na sigurado gyud nga unsa na. Kung online, di ko mo kuan na ng online kay gusto kuan pa daghang imigrasyon anay. Dahil kay imigrasyon nga, wala signal diri, daot akong signal. Mawala ang tawagan ng kuan ba kanang kadibitang kuan sa argumento. Okay, pag live sir kung iya. Remark, posible ba sir nga ang magtukod ang Ginoo pero ang nagpadagan usahay iya sa yawa, same goes sa Protestant Church? Possible. Even gani sa simbahang Katolika, na may mga papa nga mga badlungon. So kabalo gyud ta siya nagamit adto, pero ang good thing lang manggod sa simbahang Katoliko rin ba kay kan manggod siya wala sa nakahatag og official teaching ba nga musungag sa teaching sa mga apostol.
Wala na good thing simbahan Katoliko. Kay ang tao man good Rimart, kung tungod man good sa iyahang kanang bitong sala nga iyang naangkon, prone siya sa atake siyawa. So mo na ako ang tubag Mart. Okay, yeah, face to face sir kay ang arang gara daog daw ko na maulagi. Okay, ha, sige sa panidin yun. So mo na ako ang kuan, mo na ako ang tawag ini nga tubag. Okay, kinsa pa ni dinhi suklan jud maulagi mas tindot dito sa Cagayan. Sige, mas pinakay Cagayan de Oro. Suklan jud na ang yawa kadagan lagi na maulagi. Wag mo nang patulan yan bro, yung maghamon ng debate ng aasar. Actually, sa Bisaya pa, dadaginutin ko na lang yan. Atong karuhon ang imo pamahayag karon lang gyud imo gilitok nga ang yawa mo inisungag sa sugo sa Dios. Unya karon ang sugo matuod nga Dios kay Sabado man ang simba ay para sa mga Hudyo, mistokiro. Pero para sa mga Kristiyano, ang sugo sa Dios it must be interpreted according to a Christian to the Christian concept and interpretation. So kanang giingon nga sabat din na ang essence or ang morality ang gisunod din na simbahang Katolika. So ang pwedeng ma-change ang katong material o non-essential ang adlaw. Pero in terms of ang essential niya ang worship ay wala mawala. O gani gi-perfect pa ang pagsimba. Ang tinuod nga iglesia na agyod na mga saag ang iglesia nga puro sakto mo angkon nga walay membro mo agyod Arvin. Pero kadtong Pope nga nagdala og Diyos sa from Latin America og iyang statement blessing same union is directly yes sir. Yes Raymart. Og even ako di ko mosugot. And the personal opinion to niya. Sama to nga murag si San Pedro nga niingon kang Ginoong Kristo nga gigiingnan ni Kristo nga pahawas tanas. Muna akong tubag Raymart. Sir Carlo Torres meng buntag sir sukli na sir ayaw lang kasuko sa own opinion mao lagi. So ako moyon ko ni mo diha Raymart. Moyon ko. Ngano man kay ang tao prone man gud siya sa kuan. I-atake man na sulod sa tinuod. How much more katon nas gawas. So ana lang. Okay, so yun. Di lang sa ako pagbasa ng history si Sir Bobong Onya, magbasa kag Biblia gamit in town og tos iya tinuod na. Sige. Tama-tama gyud mag 9:30 ni. 9:30 na. So wala pa na-change gihapon ang mga worship sir sa RC kay 4 years man ang right sa mass. Actually wala. Karon lang nahitabo nga widespread ang pag-change sa gitawag og ordo. Mabataw sa pud ko sa di gyud mudawat ana. Pero in terms of tawag ining worship sa Iglesia Katolika until now nag-exist pa siya sa Raymart. O wala gyud na nahitabo nga nabag-o. Na may mga tawag kanang mga kanang mga revision pero dili siya tanan. Pipila lang, minimal lang ang tawag anang revision na Mark. Na. Okay. So, yun. Kay kung ang simbang Katoliko bagod kung unsin na dawat mo gid ang iyang buhaton, dili pwedeng ang Santo Papa mag-create sa iyang kaugalingong teaching. Kay tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga ang Santo Papa, mga obispo, they are only servant of the Depositum Fidei or the Word of God. They are not above the Word of God. And that Word of God refer na sa tradition and the scripture. Okay, og nabuhi pa sa Tomas Aquinas Ronsos akong maluoy maulagi Sir Ervin. So pasabot ba ang Novus Ordo karon na mas dawaton actually di gyud remark. Dili siya tawag ining madawat in the sense nga sa essential niya dili siya Catholic rite. Ang rito niya dili siya Catholic rite. Ngano man kay na-invento naman siya 1970. 1969-1970, nag-experiment siya after the Second Vatican Council. Pero yung tag-Catholic rite, until no, nagpabilin, pero gamay na lang kaayo. Mo na remark. Okay, yun. Sige. Okay, so yun.
Mas pag maayo pohon Mart basig makasulod-sulod ka. Problema man gud kini akong kuan. Wala ko nagamit og kuan ba, wala ko nagamit og kining sana ka ng StreamYard kay na kuan ako StreamYard expire na. Sige lang, nga pohon-pohon mas maayong makasulod-sulod ka kay nindot man gud kong live ang discussion na Mart, di ba? Same sa atong ginabuhat sa una. Okay, sige. So, yun. I-follow niyo itong mga pages mga sir ha. And i-subscribe po ninyo nga itong mga channels. Okay, Sir John Fajardo. Good morning, good morning. In the Patrit Filiate Spiritui Sancti, Amen. Ave Maria, Gratia, Plena Dominus Tecum, Benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tu Jesus, Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to the special the Masons, and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest God to them, O Lord, and let your perpetual election upon them. May they rest in peace. Amen. In the name of the Father, Filiate, Spiritui Sancti. Amen. Napipahabol. Kanang verse sa Philippians nga, every tongue in tribe will confess you are Lord of all. Di ba na, dili sir. Dili na, Raymart. Kanang giingon nga, pag-confess, mo na ang tawag ay ng pag-profess sa faith sa Ginoong Jesucristo o niya according sa right na ginagamit sa mga apostol for the 1st century AD na ana sa traditional right. Raymart, no problem Mart. Nag-amping kanunay uban ang imong pamilya. Unta makaabot pud ka diri. Actually, duol-duol kinamo ko digos. Duol-duol lang ko das kinapawan. Na ako plano and ako ang i-try og contact sa Sierra RA Academia and gusto na ko nga ang gusto mo ng agian mo kanang naim nga nagtapok-tapok sa chapel niya maghatag ta og kuan. Okay, yan. Mihilom pagtipon ka nato. Sibot pasabot niyo Mr. Rodolfo. Ego gyud ko mahuman pod. Yeah, mao lagi. Sa ngalan sa Bugperas TV Poliapunto Gumento gipanguluhan ang gipangunahan sa Lay Catholic Apollos International sa kumakabalan sa LCA. Sa nang mga Katoliko nagasubaybay nagataban nagasuporta sa programa, kini yung ubos nga alagad usus pagtong Katoliko Sir RJ Seno. Sir Robert Abila may buntag. Kini yung ubos nga alagad usus pagtong Katoliko Sir RJ Seno temporary yung manamilit kinyog bingon Ecclesiam Servire et Freedom Catholicam Defender. May buntag yung tanan. Sir na late gid ka sir. Sir Robert. Sir yan lumakang good morning. Gumingon Ecclesiam Servire et Freedom Catholicam Defender. May buntag yung tanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey.